Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat Kapitulo 8 versikulo 9 hangtod sa 13. Ang giingon dire: Apan may usa ka tawo nga ginganlag Simon, nga kaniadto naghimog sa lamangka niadtong syudara ug nakapatingala sa mga Samarianhon. Nagpatuo siya nga gamhanan siya, ug ang tanang tawo sa syudad gikan sa tanang hutong sa katilingban mituo kaniya. Miingon sila, siya ang gahom sa Dios nga gitawag og ang dakong gahom. Ug kaysa dugay-dugayng panahon nakapahibulong man siya kanila pinaagi sa iyang salamangka, mituo sila kaniya. Apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Felipe, mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Hesukristo, sila mga lalaki ug babayi gibunyagan. Si Simon mismo mituo usab ug human siya bunyagi, nag-uban-uban siya ni Felipe ug natingala siya sa pagkakita niya sa dagkong mga milagro ug mga katingalahang buhat. Atong ilailahon ang mga Samarianhon sa atong introduction karon, mga kahigalaan. Kinsa maning mga kaliwat sa Samarianhon? Mao ni sila ang mga mistiso nga Hudiyo ug mistiso nga Hintil. Produkto ni sila sa mga Hudiyo nga nakigminyo sa mga Hintil. Ang ilang kaliwat gikaminusan kaayo sa mga Hudiyo. Giila sila nga mga hugaw ug mga kaaway sa Dios. Kung mistiso ang ilang dugo, mistiso usab ang ilang relihiyon. Naa sa tunga-tunga sa relihiyon sa mga Hudiyo ug relihiyon sa mga pagano. For instance, gitahod pud nila ang mga libro ni Moises sa Biblia nga mao ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers ug Deuteronomio. Naglaom usab sila sa pag-abot sa Mesiyas nga ilang gituuhan nga usa ka bantugan nga propeta. Apan bisan pa sa ilahang pagrespetar kang Moises, giisip gihapon sila sa mga Israelita nga mga lahing kaliwat susama sa mga Hintil nga naa sa gawas sa katilingban nga kabahin sa pagpakigsaad sa Dios. Apan niadtong mianhi si Jesus dinhi sa kalibutan, iyang giabot sa iyang kaluoy ang Samarianhon nga sanglahon. Ug iya kining gilimpyuhan sumala sa nahasulat sa Lucas Kapitulo 17, versikulo 16. Gitanyagan usab niya ang babayeng Samarianhon sa mensahe mahitungod sa iyang kaugalingon, ingon nga tubig or buhing tubig nga makatagbaw sa bisan kinsang muinom kaniya pinaagi sa pagtuo, sumala sa nahasulat sa Juan Kapitulo 4, versikulo 7 hangtod sa 10.
Sama sa giingon ko na kaganina, saksak sinagol pod ang tinuuhan sa mga Samarianhon. Adunay mga elemento sa daang tugon sa Biblia, apan aduna po'y elemento sa mga paganong tinuuhan. Mao nga niadtong Syudara, usa ka salamangkiro or magikiro nga ginganlag Simon, nga dugay nang nagmugna og mga magic, nakapahibulong sa mga lumulupyo sa ilang syudad. Mao nga giila nila siya ingon nga bantugang gahom sa Dios. Sikat kaayo si Simon ingon nga religious leader sa syudad sa Samaria. Adunay duha lang kabahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, unsa may ilhanan sa mga kulto nga grupo. Ikaduha, unsay ilhanan sa tinuod nga iglesia. Magampo una kita. Ginoo, salamat kaayo sa makausap pa sa higayon nga imong gihatag kanamo aron makapamalandong sa imong pulong. Ihatag kanamo ang grasya sa kalamdag sa hunahuna aron masabtan namo ang imong pulong ug ang grasya sa katakos aron makinabuhi namo ang imong pulong tungod ug alang kang Kristo nga among bugtong Dios ug manluluwas. Amen. Mudangat na kita sa unang punto. Unsa may ilhanan sa mga kulto nga grupo. Atong basahon ang bersikulo 9 hangtod sa 11. Ang giingon dire, apan may usa ka tawo nga ginganlag Simon nga kaniadto naghimog sa lamangka niadtong Syudara ug nakapatingala sa mga Samarianhon. Nagpatuo siya nga gamhanan siya ug ang tanang tawo sa syudad gikan sa tanang hutong sa katilingban mituo kaniya. Miingon sila, siya ang gahom sa Dios nga gitawag og ang dakong gahom. Ug kay sa dugay-dugayng panahon nakapahibulong man siya kanila pinaagi sa iyang salamangka, mituo sila kaniya. Whether ang salamangka ni Simon hanas lang nga abilidad sa iyang mga kamot o tinuod gayod nga gahom gikan kang Satanas, kadtong mga salamangkaha dili alang sa kalingawan, sumala sa mga ginahimo sa mga magikiro sa carnival. Ang tumong niadtong mga salamangka ni Simon mao nga aron himuon ang iyang kaugalingon ingon nga tinahod sa relihiyon. Daghang mga libro sa kasaysayan ang nagsulat nga kadto kuno si Simon naagyud kuno toy talagsaong gahom sama sa gahom ni Balaam sa daang tugon ug sa mga spiritual advisors ni Paraon sa Ehipto nga aduna po'y abilidad sa paghimo og halas gikan sa mga tungkod. Ang salamangka ni Simon maoy hinungdan nganong giila siya didto sa Samaria ingon nga tinahod nga religious founder. Gihipnotize sa iyang mga pulong ug sa iyang mga salamangka ang mga hunahuna sa mga lumulupyo didto, yano man o inila. Mao nga gitawag siya og ang dakong gahom sa Dios. Makita nato diri mga kahigalaan ang pinakaunod sa kulto nga relihiyon. Ang kulto usa ka sistema sa relihiyosong debosyon o venerasyon ngadto sa usa ka tawo o butang. Ang mga tawo didto sa Samaria mihatag sa ilang relihiyosong debosyon o venerasyon dili ngadto sa Dios kundi ngadto sa salamangkero nga si Simon. Kinahanglan gayud nga magmanggialamon ug magmaigmat kita nga mo-detect sa mga kulto nga grupo aron dili kita mailad mga kahigalaan. Unsay ilhanan sa mga kulto nga grupo? Una sa tanan, ang kulto aduna po'y mensahe nga gimantala. Si Simon nagwali usab, apan ang iyang mensahe dili mahitungod sa Ginoo kundi mahitungod sa iyang kaugalingon. Apan ang pangutana, giunsa man sa pagmantala ni Simon ang iyang kaugalingon? Ayaw kamo pagpalipat niini mga higala, importante gayud kaayo kini. Gimantala ni Simon ang iyang kaugalingon pinaagi sa paggamit pod og mga bersikulo sa Biblia. Ang atong teksto nagaingon nga giangkon ni Simon nga siya bantugan. Apan ang mga libro sa kasaysayan, partikularmente ang libro nga gisulat sa inila nga historian nga si Josephus, nagaingon nga giangkon ni Simon nga siya balaan
pinasahi nga propeta ug iya pong giangkon nga siya ang Mesiyas. Tungod kay naglaom man usab ang mga Samarianhon sa pag-abot sa Mesiyas nga gisaad sa daang tugon. Paminawa ang hasulat sa Syriac version of Palestine history. Giangkon ni Simon nga siya ang bantugang tawo nga gitagna ni Moises ingon nga binhi sa babayi nga adunay katakos sa pagkapropeta. Mao kini ang hinungdan nganong makailad gayod ang mga kulto tungod kay mogamit man pud sila og mga bersikulo sa Biblia aron suportahan ang ilang claim. For example, si Apollo Kibuloy nga nag-claim nga siya kuno ang appointed son of God for the Gentiles. Mogamit pud siya og mga biblical languages dili aron ibayaw si Kristo kundili aron ipaila ang iyang kaugalingon nga bantugan. Baguhan pa lang gayod mga kahigalaan, nakigistorya kuno ang anghel kang Kibuloy. Akong i-play ang iyang wali aron dili nako magkapuliki og summarize. Paminawan ninyo kung giunsa niya pagamit pod ang mga bersikulo sa Biblia aron mabayaw ang iyang kaugalingon. June 17, the Father frankly told us through the appointed Son's revelation that night, an angel visited me. For a long time, I've not been visited by angels. This night I was visited to dreams and vision. And he said, your name now is my name. Purely. That's the new name that he has revealed to the world. And he said, my son, you humbled yourself for 33 years. That's why I will give you a name which is above every name. He gave me his name, and he took my name as his new name. Ay, nautana ng billboard na ito, diya ba? May nagtanong. Sabi nila, sino ba yan dyan? Sabi ko, bakit? Sabi niya, gwapo lagi na siya. Siyempre, gwapo, kay nga no, gitagaan o gwapong pangalan. So my name became his name, and his name became my name. I and my Father's name are one. So nakuha ninyo mga higala, gigamit pod ni Kibuloy ang Juan Kapitulo 10, versikulo 30. I and my Father are one. Pero siya kuno to. Dayon miingon siya nga, giingnan kuno siya sa amahan nga, Son, you humbled yourself for 33 years. So I'm giving you the name that is above every name. Grabe, wala siya panimbawuti sa iyang balahibo. Si Jesus ang gihisgutan sa Pilipos Kapitulo 2, versikulo 8, as someone whom the Father has given the name that is above every other name, that at the name of Jesus every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Dili lang si Kibuloy ang nagbuhat niini. Adunay relihiyon nga nag-angkon nga ang ilang founder kuno nga babayi nga si Ellen G. White, siya kuno ang pinakakatapusang propeta. Ug dunay dako pod kaayo nga grupo nga nag-angkon nga ang ilang founder mao kuno ang ikalimang anghel nga nasulat sa pinadayag. Duna poy dako gayud kaayong grupo nga ang ila kunong leader mao ang Vicar of Christ o representative of Christ on earth. Ug nagtudlo pud ni nga grupo sa mga tawo nga mutawag sa laing mga ngalan diha sa ilang mga pag-ampo. Higala, daghan pa kaayong mga grupo karon nga tawo ang gibayaw ug dili si Kristo. Gaabli pud kunuhay sila og Biblia, pero dili si Kristo ug ang iyang grasya sa kaluwasan ng ilang gimantala, kundili ang ubang ngalan, o di ba kaha, ang ngalan sa ilang relihiyon. Hinumdumi kini higala. Dili tanang grupo nga nag-abli og Biblia tinuod nga iya sa Ginoo. Kinahanglang magmanggialamon kamo sa pagdetect sa kulto
ug dili kulto nga mga grupo. Kung ang usa ka grupo nagbayaw pud kunuhay ni Kristo, pero nagbayaw usab og laing ngalan nga hatagan usab sa mga sumusunod niini sa ilang debosyon, kulto kana nga grupo. Mailhan nato nga ang usa ka grupo dili kulto kung kini God-centered, Christ-centered, Bible-centered ug gospel-centered. Ang grupo nga matinud-anon kaayong nagamantala sa person and work of Jesus Christ, usa kana katinuod nga iglesia. Ang grupo nga mubalibad sa pagpasakop sa mga opinyon ug sugyot sa mga tawo kung wala sila'y basihan sa Biblia, usa kana katinuod nga iglesia. Apan ang grupo nga Biblia pud kuno ang ilang gibukhad, pero gidugang ang tradisyon ug tuo-tuo ug ngalan sa mga tawo o mga anghel o bisan kinsa pa na sila, kulto kana nga mga grupo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Unsay ilhanan sa tinuod nga iglesia. Atong basahon ang bersikulo 12 hangtod sa 13. Ang giingon dire, apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Filipe mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Hesukristo, sila mga lalaki ug babayi gibunyagan. Si Simon mismo mituusab ug human siya bunyagi, nag-uban-uban siya ni Filipe ug natingala siya sa pagkakita niya sa dagkong mga milagro ug mga katingalahang buhat. Una sa tanan, ang tinuod nga iglesia mailhan nato pinaagi sa mensahe nga gimantala niini. Paminawan ninyo ang sulod sa pagwali ni Filipe. Ang giingon sa bersikulo 12, nagwali si Filipe mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Hesukristo. It was the good news about the kingdom of God and the name of Jesus Christ. Ang tinuod nga iglesia nagamantala mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Nasayod ko nga gipasabot og duro ni Filipe nga ang gingharian sa Dios dili literal nga gingharian nga dunay literal nga palasyo, nga ang Dios literal nato nga makita nga naglingkod sa iyang trono. No. Nagtuo ko nga napasabot ni Filipe nga ang gingharian sa Dios espiritual nga gingharian. Diin si Kristo ang hari, naglingkod sa iyang trono sa tuong kamot sa Dios ug nagdumala niini. Mga kahigalaan, ang gingharian sa Dios ilalom sa pagmando sa balaang hari, diin ang mga gingsakupan nagpailalom sa iyang balaan nga balaod. Mao kini ang unang bahin sa pagmantala ni Filipe, ang pagpasabot nga ang Dios mao ang hari. Nagpakanaog siya sa iyang balaod, ang napulo kasugo. Apan ang mga tao guilty, gumikan kay wala sila nagpasakop sa balaod sa Dios. Gimantala usab ni Filipe ang ngalan ni Hesukristo, ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga mirebilde sa balaod sa Dios, apan naghinulsol na sa ilang kasalanan. Si Kristo ang gisilutan imbis ang mga makasasala, aron nga ang tanang mutuo ug musalig kaniya adunay kinabuhing dayon. In other words, giwali ni Filipe ang bad news nga ang tawo makasasala tungod kay misupak sila sa Dios nga hari, ug gisunod dayon ni Filipe ang pagwali sa good news nga si Hesukristo mianhi aron pagaluwason ang mga makasasala nga naghinulsol sa ilang mga sala ug nagtuo kaniya ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Ug dugang pa, ang tinuod nga iglesia mailhan usab nato pinaagi sa mga milagro nga nahitabo sa mga katawhan niini. Sa atong kapanahunan karon, dili na mga literal nga milagro, kundi espiritual nga milagro. Ang milagro sa bag-ong pagkatawo. Kining giingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 nga, if anyone is in Christ, he is a new creation. Ug ang giingon sa Ezekiel chapter 36 verses 26 and 27 nga ang tanang tawo sa Dios gihatagan niya og bag-ong kasing-kasing, kasing-kasing nga unod. Gitangtang ang kasing-kasing nga bato ug gipulihan kini og kasing-kasing nga unod. In other words,
ang tinuod nga iglesia adunay ebidensya sa bag-ong kinabuhi sa mga miyembro niini. Ang kanhi bakakon karon matinud-ano na. Ang kanhi madinumtanon karon mapinasayloon na ug uban pa. Next, ang tinuod nga iglesia mailhan usab nato sa pagkamatinud-ano niini sa pagbuhat sa mga biblikal nga pamaagi sa pagsimba. Basahon nato pag-usab ang bersikulo 12. Apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Filipe mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Hesukristo, sila mga lalaki ug babayi gibautismuhan. Kinsa ang gibautismuhan? Kadto lamang mga mituo kang Hesukristo. Believers only baptism. Wala sila nagbautismo kang bisan kinsa, ang mga magtutuo lamang ang ilang gibautismuhan. Ang pagtuo kang Kristo maudi ay ang requirement sa water baptism. Sama ni Pablo ay hara siya gibautismuhan ni Ananias sa mga buhat kapitulo 9 niadtong nahimo na siyang magtutuo kang Kristo. Dili ang bautismo ang makaluwas, pero sa Biblia ang tanang mga naluwas gibautismuhan dayon. Mao na kini ang pattern sa Bible. Tanang mga niluwas nagpailalom sa water baptism. Well, mga kahigalaan, nasayod ko nga adunay mga grupo nga nagtudlo nga wala na kunoy water baptism karon. Ug dili nako ma-question ang ilang sinseridad sa ilang pagtuo, gumikan kay daghan kong mga kaila ug suod sa akong dughan nga kabahin ni ana nga pagtulunan. Girespetar nako sila sa ilang sinseridad. Pero bisan pa sa mga buhat kapitulo 9 nga gituuhan nila nga kapitulo diin official nga nagsugod ang dispensation of grace kuno, aduna gihapoy water baptism nga nahitabo. Si Apostol Pablo mismo ang na-record nga gibautismuhan sa Acts chapter 9 verse 18. Ang giingon diri, diha-diha nangahulog gikan sa mga mata ni Saulo ang murag mga himbis sa isda ug nakakita siya pag-usab, unya mitindog siya ug nagpabautismo. So you see, bisan si Pablo nga kanhi Saulo ang ngalan, nagpabautismo human siya naluwas. Kung ginadili na sa iglesia ang water baptism, nauntay mabasa nato sa Biblia nga miingon si Pablo nga, uy, sipiat de itong gibuhat nako human sa akong kaluwasan. Ayaw ninyo kadto sunda kay wala nay water baptism karon. Wala kitay mabasa nga ingon niini nga gisulat ni Pablo. Tinuod nga miingon si Pablo sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 17, ang giingon dire, tungod kay wala ako gipadala ni Kristo aron sa pagbautismo, kundili sa pagwali sa ebanghelyo. Kini mga kahigalaan tungod kay ang pagbautismo dili mao ang pinakakatungdanan ni Apostol Pablo. Though occasionally, nagbautismo pud siya sa pipila ka mga tawo, sama ni Crispus ug ni Gaius, sumala sa nahasulat sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 15. Nagbautismo pud si Pablo. Pero ang pinakatulumanon niya, dili mao ang pagbautismo, kundili ang pagwali sa ebanghelyo. So masabtan nato nga ang pagbautismo tahas kana sa mga pastor. Pero isip apostol nga kanunay nagbiyahe bisag asang dapit, dili main business ni Pablo ang pagbautismo. Gawas pa, gilikayan ni Pablo ang posibleng pagkabahin-bahin sa iglesia nga mahitabo kung magbautismo siya. Kay basin og manghinambog ang mga tawo nga, si Pablo gyud ang nagbautismo kanamo. So isipon nila ang ilang kaugalingon nga mas labaw pa kaysa ubang mga magtutuo nga wala mabautismuhin ni Apostol Pablo. Ang pagkabahin-bahin sa iglesia ang isyo nga gidil ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 1 verses 15 hangtod sa 17. Mao kadto ang nahitabo sa iglesia didto sa Corinto nga murag nagpalabwanay ang mga tawo. Ako kang Pablo ko, ako kang Pedro ko, ako kang Apolos ko. Mao nga nagpasalamat si Pablo nga duhara ang iyang nabautismuhan didto sa Corinto, si Crispus lang ug si Gaius. Kay basin kuno og manghinambog ang mga Kristohanon nga, labaw gyud mi kay si Pablo nagud ang nagbautismo kanamo. Kadto ang gilikayan ni Pablo. Pero nungka
nga iyang giingon nga wala nay water baptism. Gani, iyang gipasabot ang lawom nga kahulugan sa water baptism sa Roma Kapitulo 6. Ingon nga simbolo sa atong kamatayon sa kasalanan ug paglubong kauban kang Kristo ug pagkabanhaw pag-usab sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Mao kini ang pattern sa New Testament Church. Faith in the Lord Jesus Christ first, then baptism next. Unfortunately, kini nga pattern wala na gisunod sa daghang mga iglesia karon. Basta-basta na lang sila nga mubautismo og mga tawo. Bisag wala pa nila ma-interview kung tinuod na ba nga luwas ug magtotoo kadtong ilang gipang bautismuhan. Dili na nato ikakurat kung ang resulta niini daghang mga kanding ang mga nangadugang sa church membership, mga kanding ug dili tinuod nga mga karniro ni Kristo. Tungod kay nagpataka lang man og bautismo ang mga churches karon. Bisag wala pa masiguro kung tinuod na bagayod nga Kristohanon ang ilang gibautismuhan. Kinahanglan nga careful ang mga churches sa pag-administer sa water baptism. Kinahanglang makita gayod sa pagabautismuhan nga namunga ang ebanghelyo sa iyang kinabuhi. Kinahanglang makita ang kabag-uhan ug pagkabalaan. Pero bisan pa og unsa ka careful ang mga pastors sa pagbautismo sa mga tawo, dili gihapon nato malikayan nga dunay makalusot nga mini nga magtotoo. Atong basahon ang bersikulo 13. Si Simon mismo mituo usab ug human siya bautismohi, nag-uban-uban siya ni Filipe ug natingala siya sa pagkakita niya sa dagkong mga milagro ug mga katingalahang buhat. Nakalusot si Simon, mga kahigalaan. Nagtuo si Filipe nga nahimong tinuod nga magtutuo si Simon. Sa gawas nung pagtanaw, makadasig ang nahitabo ni Simon. Gumikan kay nahimo siyang sumusunod kang Filipe. Apan atong masayran sa mga musunod nga bersikulo nga mini di ay ang pagkakabig ni Simon. Nakalusot lang di ay siya. Makita nato diri ang realidad sa tinuod nga iglesia. Gumikan kay ang mga pastor dili man propeta ug dili Dios nga adunay katako sa pagbasa sa sulod sa kasing-kasing sa tawo, posible nga dili nila ma-detect ang mga mini nga mga converts nga gustong magpamiyembro sa iglesia. Gani si Filipe nga dinihugan na sa balaang espiritu, wala gihapon makadetect nga mini di ay nga magtutuo si Simon. Kini nga realidad maoy hinungdan nganong dunay church discipline. Alang kini sa mga posible nga mini nga Kristohanon nga nakalusot lang sa church membership interview. Anyway, church discipline is another big topic nga hopefully matun-an pod nato dinhi sa kahanginan. Alang sa mga churches nga gustong makakat-on paniini nga subject on church discipline, just text me. And I am willing to visit your church for a conference on this subject. Mudangat na kita sa aplikasyon. Makita nato niini nga punto sa atong pagtuon ang gahom sa ebanghelyo. Bisan pa sa dako kaayong impluwensya ni Simon didto sa Samaria, for a long time, he was revered as a cultic religious leader there. Apan niadtong nakita sa mga tawo ang kalainan sa mensahe ni Simon ug sa wali ni Filipe, gitalikdan nila si Simon, miundang na sila sa pagtuo kaniya ug mibalhin na sila sa pagtuo sa ebanghelyo nga gimantala ni Filipe. Nahimo silang mga magtutuo kang Hesukristo. So makita nato kung unsa kakusgan ang balaang grasya sa Dios nga maoy nagluwas kanato pinaagi kang Hesukristo, ang Dios sa kamatuoran. Maoy hinungdan nganong madasigon kaming nagsibya dinhi sa kahanginan, tungod kay nasayod kami nga dili makawang ang among pagmantala sa grasya sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Daghang mga bakak nga pagtulunan ang mikuyanap sa atong kapanahunan karon. Apan ang putling ebanghelyo ni Kristo adunay gahom sa paglupig niining tanan alang sa kahimayaan sa atong Ginoo. Alang sa mga higala nato nga dili pa magtutuo kang Kristo, wala mo makabantay nga mas makadani ang mga kulto nga pagtulunan.
Ngano man kaha nga daghang madani sa mga kulto nga pagtulunan? Tungod kay by instinct, ang tawo ay idolatros gayod. Ang tawo hilig gayod nga musimba og mga Dios-Dios. Mas madani sila sa makita nila sa ilang pananaw kaysa sa Dios nga dili nila makita. Mao nga imbis nga simbahon nila ang Dios nga dili makita, ilang ginasimba ang tawo, o bato, o ribulto, o anting-anting nga ilang makita. Apan ang tinuod nga magsisimba, matud pa sa Juan Kapitulo 4, versikulo 23 hangtod sa 24, mao ang pagsimba sa Dios diha sa espiritu ug kamatuoran. Diha sa espiritu, meaning to say, dili pinaagi sa makita sa atong mga mata, tungod kay ang Dios espiritu man, dili nato makita. Mao nga ang giingon sa John chapter 4 verse 24, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Hinulsuli ang imong mga sala higala, ug dangup kang Kristo, ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.